Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ang inyong ubos nga sulugoon sa pag-greet kaninyo. Maayong buntag kaninyong tanan. May buntag sa atong mga kaparian nga diya sa likod nako karon, o labaw sa nga maayong buntag sa ato karong presider who is also the celebrator, the birthday celebrator. Yan, si Father Boy. I am honoring the personal request of the birthday celebrator nga ako kuno ang pwede ba kuno ako ang maghatag o pagpaambit o homilya ni ining iyang birthday. So this is an honor, of course. So I have two parts in my sharing with you today. Una sa tanan, I would like to begin with a personal note, just very brief mga kaigsuunan ko, may tungod sa atong birthday celebrator and presider. Si Father Boy God has always been my supporter personally, and supporter siya. He was my former superior sa Agusan, and I was working in Agusan del Sur with the Lumads. And every time ana ako sa Butuan, maingon dayon na siya nga, Jom, ang tanan nga mga grocery padulong ngadto sa eskwelahan. So malipay ka iko kay una sa tanan, ang akong budget ay at least mabawas-bawasan ang akong budget mga igsuon kay naa may napuno. So ingon na si Father Boy. And kung di ako makaadto sa Butuan, he would always go and take an extra mile aron mga kaigsuunan ko mapahatod ngadto sa Lumad ang tanan gayud nga gustong tabang gikan sa Immaculate Conception Parish. And even up to this day, while he is still nania na sa dinhi, he would always support the Lumad. We're working in Agusan with the 3 tribes, with Manubo, with Talaandig and Banwaon, and ang inyong ubos nga sulugoon si Father Boy has always been a supporter of our apostolate dito sa Luma, dito sa San Luis, Agusan Sur. So salamat kay Father Boy. That is why wala gi kanagay wagid ko no second thought when he asked me to do the sharing karong buntaga sa iyang birthday mga igsoon. Palakpakan nato ang atong birthday celebrator. Okay. Salamat. Well, let's go to the gospel sa ato karon nga pamalandong mahitungod sa pagbasa karon mga pinalangga ako mga igsuon. Una sa tanan, kung inyo gayod nga kanunay mamong nisimba, you are always regular nga kamo manimba. I am not regular sa akong pagmisa tungod kay now mag-travel man po niya, di makamisa. But you see, imong madungog, atong nadungog kanunay mga igsuon ang pagbasa sa first reading, gikan dito gayon sa unang basahon sa Biblia, the book of Genesis. And it's almost 3 weeks nga ato gid na siyang gibasa mga kaigsuonan ko, and it must be adunay tuyo ug tumong para kanato nga mamalandong kita. We are in the ordinary time, okay? In the liturgical life, the liturgical calendar of the church, niya kita sa gitawag og ordinary time. Taas ka ini mga kaigsuonan ko, ordinary time. And somehow we can ask ourselves, how extraordinary is ordinary? Kana bitong atong kinabuhi nga routine kanunay, kung ikaw ay usa ka housewife, mo bangon ka sa buntag, maglungag ka, maglaba ka, mag-andam ka sa tanan gayud nga kinahanglanon sa aton sa mga bata. Kung ikaw naman ay tatay, adlaw-adlaw mo kini ang imong gibuhat. Di ba? It's very ordinary and it's very routine. Kamusa musayo kamo og mata sa buntag, unya mo anhi sa simbahan, magsimba, unya after that we disperse and we go to our personal lives mga kaigsuunan ko. It's very long. Grabe kataas ang ordinary time mga kaigsuunan ko. And on our readings, sa atong mga pagbasa, atong madungog kanunay, kining readings gikan sa book of Genesis. Na pagtumaw ni ini mga kaigsuunan ko, ato dayong madungog
ang gisulti diha sa Biblia sa first reading mahitungod sa kinabuhi ni Abraham. Ang kinabuhi ni Abraham og ni Sarah used to be Abram and Sarai, mga igsuon. Pero nakita nimo nga diha sa Genesis 9, mga igsoon, imong makitaan nga is the call of Abraham. Na makita nato nga ang tawag ni Abraham is actually being placed ni anang taas gayud nga panahon sa ordinary time. Now, there is only one call, matud pa sa atong doktrina sa simbahan, usar man gayud ang tawag nato, mga kaigsuunan ko. Ang tawag nako, ang tawag ninyo, ang tawag nila, usar gayud, mga kaigsuunan ko. Everything is very noble. Usar man gayud nga mahimo kitang balaan. Dili mahimong bala, kundi mahimo kitang balaan. Na kumpari ako, mahimo akong balaan ni ining maong tawag sa Dios. Kung housewife ka, mahimo kang balaan ni ana. Just do the best thing that we can in everything we do every day. Sila ni Father, kamong naadiha, then kana bitong live the present moment perfectly because this is our call. Na kung tanaw nato, mga kaigsunan ko, si Abraham gitawag, ang iyang anak usab nga si Isaac, si Jacob, gitawag po na, mga kaigsuunan ko. And their call, ang ilang call, maura man ginagisulti nga tukang Abraham. Himuunti ka nga mahimo gayud nga amahan sa tanan gayud nga kaliwatan. Muadto ka at tanawa ang mga bituon sa langit. See if you can count them. Tanawa ang mga balas sa baybayon. See if you can count them. Ingon ana kag grabe og kadaghan gayud ang imo gayud nga kaliwatan. Pero mga kaigsuonan ko, the irony is this. Nga diin at that very time, tigulang naman si Abraham ug si Sarai. It was ironical, mga kaigsuonan ko, nga naman dili naman tintaw sila mga anak. Si Abraham tigulang na, si Sarah, pero mga, to make the story short, nahitabo ang imposible para sa tao. Nahitabo ang imposible para sa tao, kay para sa Dios posible man gayud, mga igsuon. So busa ay adunay tawag. We may not be conscious, dili man kita siguro conscious sa mga nahitabo sa ato adlaw-adlaw, but it is good to be conscious that every day, kada adlaw, in every step of the way, kita, mga kaigsuonan ko, nitubag kita sa Dios. Mas maanindot kung kita nakahibaw kita nga naa ditay gitubag, mga kaigsuonan ko, that adlaw-adlaw, this is the proseso kini nga mahimo kitang balaan. Na there is always that kind of tanawa, kumangutan na kita, may mission, may tawag ba ikaw, may tawag ba ako, may tawag kita. In the same way that the gospel, that the readings is telling us that there is that such call, nga mabalaan kita sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, kung unsa man atong ginahimo, and it's good that we are aware of it. Ikaduha, mga kaigsuunan ko, was na ba ay call ang si Jesus? Na ay call, for example. What is that call? In order that that call would be realized, imong makita, diha, mga kaigsunan ko sa pagbasa, what is the mission of Christ? Unsa man ang mission? Every day, we are doing our mission. This is our response to that call of God. Nabao ka na nga, I am asking the question, how extraordinary is the ordinary? Saint Therese of the Child Jesus, mga kaigsuunan ko, she did not do a lot of great things nga mahimo siyang bantugan kayo nga santa. Kundi siguro kung makakita lamang siya o usa ka basura diha, and she would readily pick it up, and then she would say, I will offer this to you, Lord. I will offer this to you, Lord. Tanawa, gamay ra nga butang. So dili gikinahanglan nga kamo magpari, nga kamo mahimong misyonero, nga kamo mahimong madre. In that very status that we are in, ang universal call para kanato nga mahimo kitang balaan. Mabalaan kita, mga igsuon. Now, when we ask the question, unsa man ay itong giunsa man ang pagkabalaan ni Jesus? Una sa tanan, ang mission niya, dadon kita. What is noble with Jesus is the kingdom of God. Una, giunsa niya ang iyang mission. With Isaiah 61, miingon kita, mga igsuon, nga sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. You can actually extract 3 points there. Number 1,
unsay misyon sa atong Ginoo? Ang misyon number 1 is to teach. Tudlo. Para pagtudlo. Ikaduha mga igsuon, to heal. Aron maayo ug ang ikatulo mga kaigsuonan ko, mao kini ang pag-sacrifice. I would like to repeat these 3 points of the mission of Christ. Number 1, that is to teach. Number 2, to heal. Number 3, to sacrifice. What is there to teach? Number 1 is the kingdom of God. The good news of the kingdom of God, that all of us are actually destined to the kingdom of God. Everybody, kitang tanan mga kaigsuunan ko, there's no exclusion. There's no exclusion. Everybody, magamay o madako, maputi o maitom, mapangag o dili mapangag, kitang tanan gitawag ngadto mga kaigsuunan. And that is what is very important. It's the kingdom of God mga kaigsuunan ko. Ikaduha, what is there to heal? Makita nato ang kinabuhi sa atong Ginoo nga diin nag-ayos siya. Nag-ayos siya sa mga masakiton, sa mga naposes, iya kining gipapahawa ang mga yawa. That is there to heal. Ug ang ikatulo, sacrifice. Dili ingon nga sakripisyo nato tungod kay the sacrifice that would end up actually in giving his life, his whole. Nga niingon gani diha sa balaan nga kasulatan, wala na may lain nga klase panggugma nga labaw pa, kung dili ka ng gugma nga there's no other greater love than this, than to lay down his life for his friends. We became friends and he laid down his life. Gipakamatyan ka, gipakamatyan ako, gipakamatyan kitang tanan, mao kana mga kaigsuonan ko, the sacrifice that he was a victim, that he was being offered, ug mao kana ang iyang gibuhat mga kaigsuonan ko. Mausab kana, when he was sending the 72, he was actually giving it to people, to us, to the lay people, to everybody. Nga these are the things also that we can do to teach kung tatay, kung nanay. We are going to teach about the kingdom of God. It is a very good sight kung makita nimo nga ang pamilya manimba, to bring the entire family, a father and a mother, bringing the children, karay-karay ang mga anak ngadto sa simbahan, to bring them to the kingdom of God, to bring them to prayer, to bring them to experience nga masinati nila ang Dios. Mao kana nga bisag diha sa atong tagsa-tagsa ka ordinaryo gayud nga trabaho mga kaigsuonan ko, it is actually to show that indeed ang gingharian sa Dios ay naa real mga pinalangga ko mga igsuon. That's one thing that we are going to share. Ikaduha, one is to heal, that we will always be an instrument of healing, that our eyes, our ears, and our nose and our mouth will always be an instrument of healing. That our mouth will not issue any of those that would destroy other people. Let us build rather than destroy. Mao man na sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, mausab na ang mahitabo dapat diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. It is we opt to build rather than destroy, and that is actually healing. And the third one, sisters and brothers, is to offer, to sacrifice. Nobody in this world who would be sacrificing himself or herself without love. Why should I sacrifice myself? Why should I risk myself hurting myself kung wala ako mahigugma kanimo? Kamo mga ginikanan, kamo nga mga inahan, kamo nga niya karon dinhi, you are in a better position because you have experienced this one. Na sinati ninyo nga nagsakripisyo kamo sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya, nagsinati ninyo na nagsakripisyo kamo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga esposa, mga igsuon. You will not make sacrifices if you don't do not love them. Ug mao kana mga kaigsuon, ang dako kayong hagit para kanato adlaw-adlaw will always be performing the task of the mission. Nagitahasan kita sa Dios nga sa adlaw-adlaw nato that we can be saints,
nga mahimo kitang mga balaan, nga mahimo kitang mga santo adlaw-adlaw. In the ordinariness of our lives, we can make things extraordinary because, mga kaigsuunan ko, mao kanay pagtubag kanato sa tawag sa Dios kanato. Mga igsuon, inumdumi kanunay nga gitawag kita sa whatever we perform in this world, so long, sisters and brothers, we are aware ug ilhon gayud nato nga kini maoy pagtubag nato sa Dios. So mga kaigsuunan ko, kitang tanan gitawag sa Dios nga mahimong balaan ingon nga ginganlan diha karon sa ebanghelyo ang iyang mga apostoles. Nagtigitawag sila in a particular mission to share with Christ and then mahimo silang balaan. Mga igsuon, gitawag kita nga mahimong balaan, dili mahimong bala. To enter into the kingdom of God, which is offered to everybody, kuridas tanan, mga igsuon, nga ang Diyos, imo ang gingharian sa Dios, kauban nako.